Price watch sa mga kapuso karon. Minus ang presyos kadaghanan sa mga utanon ug lamas sa nagibirgiya karon sa merkaduhan. Apan may uban nga taas gihapon ang presyo sama sa sili. Anang report ni Nico Serino. Sa merkado sa carbon mabantayan ang pag-us-o sa presyo sa pipila ka mga utanon ug lamas. Gihangop kini sa mga manindahay kay positibo sab kini alang sa ilang mga mamalitay ang pagbarato sa palaliton. Lakip sa ni menos ang presyo ang sa talong nga gikan sa 50 ngadto na sa 20 o 25 kada kilo. Carrots gikan sa 70 ngadto sa 45 pesos, sibuyas, luya ug uban pa. Dili tanang klase sir. Oh, kay depende mo na sa kanang panahon bitaw na panahon nga mas maminos ang uban niya, musaka ang uban na. May pipila hinuon ka klase nga mitaas ang presyo. Sama sa okra, palya, batong, ingon man pechay. Samtang sa pagkakaron, ana gihapon nagduwa sa 400 ngadto sa 500 pesos ang kada kilo nga presyo sa sili nga kulikot. Matud sa mga manindahay, mas menos na gani kini ni atong panahon nga miabot og tag 600 pesos ang kada kilo. Malikramo jud. Mo ba? Nga mapalit sila gamay ani. Ba? Amo sa ingnon nga mahal man gud. Ang laing klase sa sili o sili espada, mas barato ra hinuon ang baligya, tag 40 pesos ang kilo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.